Agaka tong lula. Tama ni. Tama ni. Agaka. Halin na. Antara. Si Bitoy agakon. Si Bitoy mo na ang Bitoy be. Bitoy. Ada makakita man suruh kaday. man. day ako aday dili itu di makita day. May limbong ay ha. Kung anong kadala man ka nang kuan. Nung kadala straight day aron sila pareho day. Agaka day kay manguan pa nagtabako day, maninda pa na day. Ay, model nino. Usa ni galo. Ana. Tanawan ni diri ang diri gunitin ni. Na mo na. Oh. Uy, ulan. Diri sa kaday. Si pagkuan oy pagpayong dira. Ay, naip. Pagpandong. Galo tura. Aman. Ha. Usa man ni. Pipili ni galon. Isa man ni kalo. Usa ka te. Pipili ka ni galon. Subiday. Kapan na ato ang bundok sa kuan pilas. Ala ulan man. Okay, papayo ko bro. Una si Inday. Ye. Diri kaday. Ya, ayaw gunitin na bawal mo sa kanton. Pili ako. Diri ra nasa tanawa na skillet inyong kautanan ha. Trapit day. Diri dapit isog ana. Ya, Matut tara usig bisan ibitin day. ana. Masig na bitin. Na. Dayon diha. Okay. Ayon. Ani, chef. Ay. Ari. Sinalay bitin di. So man ito nga wala man napikas man eh. Kasuot ani. Katura man. Sige. Sinalay bitin natin. Maduk ka bitin Sige, nga. gulit. Boy, maduk ka bitin nga. Ano may bitin di ako yung bangan. Bitin awak di. Pagkuan ni harap injit. Ah, Hawid hawid ako ngawak daw. ini gulit ninyo ani, gulit ninyo ani. Anding mo kamot dong duha hawid. Ay nagdirawid ako pa. Ibilin pud ni, usa magladala mamuka na. Ay sana day. Okay, sample. Nasi kukit ima pian kini hawid sama kong duha ka bundo. Gratis gumitan kuki uy. Oh, nasa kundok ka kuan mun. Ay island sa buto kay mubuto na. Granada. Ay kawit sa buto nga kay mubuto. Kuan na Granada na. Okay, hello mga kapobre for today's video mga kapobre kay What's in the box challenge mga kapobre. Ang makadaog ani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kabuok ang sulod mga kapobre. 50 each. Let's go. Niya, malipay mo na may sigbintas ha. Awas si Duno maduk mabilin. Pay me ay. Yes. Yay! Are you guys ready? Yeah! Awas kuke. Sama na dong. Awas kuke. Alat dudong bawal lagi na dong. Ayun na dia kay bundok na pila. Sunod na na. Sa Granada kay mubuto. Okay. Ikaw na day. Ala day. Kita day. Dia. Anara, oy. Inigwala, balik ka sluyo day ha. Oh, kana. Bitin. Isa. Bitin day, may bitin na ni day. Ay, buang-buang. Ano pa day? Wala pa di ay. Na sinudo maduk kin mabilin ay. Mo na lagi na tanan dong. Day gikot ni day. Sige, 1, 2, 3, go. Ato dapit. Kenapa nga dire? Dia. Yes. Bitin ito day. Ito day sa buwa. Ala day. Kedua ra ha, then next upon. Ito to. Yap. Unsa man di ka katagaan? Tagaan ka. Tagaan dito. Unsa? Batong. Wala. Dito sluyo. Ano ba ang tani? Ay, dito sa akin sluyo dai dia. Na. Okay. Aita. Ito. Unsa? Ang kamu try ana itudlo. Ang kamu itudlo. Kana, okay. Yeah. Sulod jud imong kabot. Bitin. Wa pagali. Isulod ang kabot ba? Wa pagali oy. Ang kabot ba itudlo ana. Tudong gaya ni mo dungay. Bitin. Aram bitin na sa ubang. Isa pa. Isulod imong kabot dia ana. Ani ba? Di ba ana ba? Ana ka na tudlo ana. Sige. Bitin. Bitin nga buhi day. Gene. Ala, dito ka saluyo ni Inday. Saluyo. Ikaw, tudlo ra. Okay. Tudlo Ramon. Kaya na dayo aram bitin na. Oh, bawal simuton. Aram bitin na. Yeah. Katog day. Unsa man? Papayas. Yeah, dele. Saman to day. Next. Aman dapita prinsip ang kuan. Tara. Na, tara ilaw mana. Lagan kayo. Tara, chef.
Ra, dito pikas katong isa, karang finger, asa may panuslok ni mo na. Kini, kini. Kana oh. Na, ge. Pipiti pasti ako ang mapinggiran ha. Sige. Sige. Dali. Sama rin siya. Apa yan? Nalayo kayo. 1, 2, 3. Finger ay diniguan. Na nadlugos bitoy. Kahi man to prinsip. Oh, gahi man ay. Kanang mura mag kanang Saman. Awan. bato man siguro ba. Dili, wala. Next. Friendship. Ano man ka? Lain tayo humuk kaya kung naanaan ay. Ari dai. Dire. Kamot, kamot. Tai. Gilay. Bisa man to mo mamaap. Boy sing mutay. Mutay. Napay isa? Oh, napa. Napa. Day. Ay, bigay. Ano pita? Dire. Nabitin natin ay. Dai, dire na pita dai, patakam ka panuslok na dai, dire. Gilay. Ano ba na dagan-dagan dai buyan na narunong sana. Hoy! Yung sa to. Oh, boy sing mutay saman. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Wala Laban na. Wala. Uy, day. Ayun. Sige, ikaw dong. Ito man to. Sige, dire, wala pagali. Sige, sulod. Ito man to. Lubot Dire, man dire, to. sulod ba? Dire, sulod. Oh, diya. Dara dong, dara, dong. Gani. Ge. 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 Pagalitin? Pagdali ba? Bitin din. Ah, bitin ba? Bitin lagi. Pagdali. Dira. Unsa man daw wala? Oh, next, Raymond. Na. Dali. Luyo. Raymond. Ay gawin ana ra kundo. Itag-ana gyud namon. Ikapat tanan. Sa Macau na siya prinsip. Prinsip Macau na sa man. Lu. Unsa ron, marag? Murag iring mangambras. Sige. Murag sa tiil sa manok. Wala. Next, Michelle. Ano na murag iring. Murag ako na gini prinsip makatag-an ka kwalip. Dito kami yung cookie. Yeah, hello, boss. Yeah, oh. Pwede hakon. Ha? Yeah, tudlo ra. Hakpa. 1, 2, 3. Manok. Dili. Ah, luyo. Luyo. Prinsip na dagang Asa pa, day? kaway-kaway. Day. Dili, day. Dagang kaway-kaway day. Okay. Akpon. Oh. Taman to day. Naman to baga kaway-kaway at ruwis na. Mura siya ka ng bukan. Naman to. Sa naon. Dagan kaayog kamot. Okay, taman to sa kita. Okay, sa kita to. Lam to na tunok. Okay. Kung katagan Wala? natin sa man to. Malaki. Gunitik eh. Laki. Dili napit. Usama na yung pagkali. Ito na iring. Dili napit. Dili dito. Ay, dili. Ya, oh, pagtama ka siya. Ay. Pagka. Ito na iring. Yan na. Kiring ay. Ganite. Walay simhutay ha. Musimhuta, dili na. Okay. 1, 2, 3. Hakpa dito, gunite. Ah, iring ni. Okay. Ganda dong. Mga kayani, nabuang mo siguro. Okay. Ang sabag ka. Ah, my God. Okay. Dong, Dali, isulod ba? Dong, mapakan ka, Isulod, Dong. pagdali. Dong, imong kamot mapay mo po. Wala. Gusto talawad. Okay, ay. Wala. Ikaw pa ba? Pagdali. Ah, unsa pa na nga? Isunod dong. Isulod ang kamot. Ang ganda dong. Ngambras uy. Ngambras bitit. Mura ba tinulo ka Ah, na? wala simutay. Balik ke. Mura ba tinulo? Luyo dong. Mura ba? Ikaw namon. Kiki. Okay, Ikaw na. Nana dire. Okay. Uy, day. Sige. Day. Gimon, hakpamon dito mon. Hakpamon. Sabi ko gabasa man kundi. Kinsa man kundi ito. Sige na. Ah, my God. Sige. Sige, tindog mo, tindog. Dito Murag ka saging sa'yo. halata day. Dito. Dito ka sa luyo cookie. Wala, minta ka. Gisikita. Sige. Kutakit kay gikambras ko ay. Ano lain na day, lain na day. Asa siya? Pagkagali. Kita kayo mo na ngambras. Pizza. Ito gabasa day. Sige. Ah, patay. Kinsa man to day. Ay, pre, hunat na mga kapinti pagkutong kay ka mga wib. Ako di ba sa galit? Ay,
Bumba na! Bumba! Buto na! Dali! Sige, dito. Dia. Ako na? Ako ba kaya Ah, wala ako ba tayo? sinilas nila ba? Wala ba ganito? Ako nga, dito aron mailan ninyo. Danlog. Sige! Yata ka pincep! Bumba na! Sige! Uy! Ayaw, sibo! Saan ka pincep? Bitin! Ya? Bitin! Ah! Agayan sa Madali, isa ka! Ay! Ay! Pandapo pincep! Ay, alin na, dali, chef, pagdali ba? Tae! Pagdali ba? Tao man tae! Pagdali, chef! Dari ba? Isa naman imuha! Ay! Pagpandapo! Itong diri mo, itong mo diri! Pincep kay mandrapo! Sige! Wanang bugang ko yan. Sige! Akong sinilas, wala na. Dila mo sa kulo limon! Unsa man toy? Danglog ka! Lalay na to, yak! Danlog kayo! Sige! Ito man to, day! Marang Okay. pilit Isa! man! Sige! Kayo! Kayo! Lang, lakukan ko na to. Isa ma! Day! Oh, Sige, kagay, ikaw na kay! ano diri? Sumalay, manaw, Pincep, ikaw ka Wala. pincep! Eh, baho kang tae! Isulod na, isulod imong kamot! Isunod ni Rimon pincep! Ano ba ito? Isulod! Amin to, nara. Ay! Umaak! Umaak! Ito to, day! Maak daw. Dili mamak, baho mo kayo! Ito, ako ganila. Isa may wake, tagaan ka wala! Prinsip na! Ay, limon pa! Limon pa! Ah, game on, ikaw! Ano man to? Okay, Na, tiri! Ah, ako yung sulog tanan. Ako, tulog na ko daw, Luyo. Awoy, awoy! Ito, tabo. Ano man ito? Awo gali! Murag sa manok. Murag manok, kay gamay kay sa baba. Kay dumdum mo nagdako patag manok kung saan mong taon eh. Ano man to? Nawala. Naragi! Balut, ako kabayupan. Wala, wala di ka tag. Ah! Mura naman to glubot. Ala. Wala Oh, chef! Andun ato, ay. Sige ako na! Dili mo Limon. Okay. Ay! Ay! Yumaan! Tato. Hello! Salamat sa kuri! Kwan drab! Aswang! Ipahatag kong kamot! Hindi na kumukutoy! Paputulag kong kamot! Diri, anak, para makanag ka. 500 ba mo daog? Saan ka? Ano eh? Ana ba? Ay, anak ni mo, anak. Ano ito, oy? Ah, sino tao nga? Ako rin tao diri no? Sino ka? Kita mo. Uy, Ay, dali ba? bisan ka. Tao, tiyoy. Saan na tawo? Lagi tao. Saan na tao nga mga prutas naman ni akong dala? Wala. Ayaw, tao. Walay tao diray! Wala. Ano? Dali ba? Tao, dali ba? Wala. Ipondo, wala pa gani! Ay! Ay!